Maki-update ta karon sa gitakdang demolition diha sa may Arroyo compound ding atong syudad kung asa mga residente kasama sa maong lugar malinawong nag-demolish na lang sa ilahang mga gamita. Atong sayro ng live report kumusta diha Radyoman Karin Beltran. TXDC Radyoman Report. Yes, Radyoman TV Live, kadin hikaron sa Golden Valley Arroyo, Makina Crossing. Asa sukad ka ganinang or kagabi pagyod, hinakutay, nagginalsahay ug nagbinalbagay na ang atong mga kasama nga nagpuyo din sa mong lugar aron pangunahan ang mahitabo nga demolition sa ilahang lugar. Gani tumong matud pa nga nanguna na sila sa pagpanglangkat nini ilang mga kagamitan aron nga mamahimo pa na mapahimuslan ang ilahang mga kagamitan og dili madugmok pinagi sa demolition na paghahitabuon. Gani gawas ni Radyoman Irin, ilaha pong gipang alsa ang ilahang mga appliances, nagkadaiya nga mga kagamitan sama sa mga lamesa, mga bangko ug bisan unsa pa man nga ana-ana karon sa may dalan area or National Highway dinhi karon sa Matina Crossing. Rason pod nga apektado ang ato ang dagan sa trapiko. Pero luyo ni ana Radyoman Kirby, nagpabilin nga positibo ang atong mga kasama dinhi karon kay gumikan sila na lang yun ang nanguna o wala na naghulat pa sa paghahitabuon nga demolition. Samtang ato pong hinabion ang usa sa mga residente kung unsa ang iyahang kasinatian, unsa pod ang iyahang reaksyon atol sa mamahimo nga demolition dinhi sa mong lugar. Ato makauban dinhi sa pikas linya karon si Ma'am Olympia Bacampao. Yes ma'am, maayong buntag, kumusta unsa ba ang ato ang gipangbuhat ug ilabi na ma'am sa ato ang nagbuna nga gipangbati atol sa demolition. Ma'am, masakit man pation kay ngano wala man bigla man gud among pagkuan na ani pagsugod demolition mao ni mo to istorya. So sakit pation kay ngano wala man gihatagan sa relocation, giingnan ang man mi nga tay relocation or gamiton ba sa gobyerno ana. So biglaan duha na kagabi hinakutay, ginubaay, so walay tinulugay sa tao. Ma'am, ikaw pila nakakatuig nga nagapuyo dinhi? 21 years na. Sulod sa 21 katuig ma'am dinhi nang kanag-anak o naapod ba kay mga pamilya? Asa naman pud sila karon? Naa sila dere. Sekretary sa barangay na. Oh. So ako wala ko kuan kay 66 sana akong edad. So trabaho ana kuan mao ni bantay sa mga bata ana. Kumusta imo ang panimalay ma'am na hakot na nimo tanan imong gamit, nalangkat na nimo ang pwede pa mapuslan? Ma'am, wala ko naglangkat na sa akong balay gamit nang gisib na ko. Posible ma'am, asa man ka magstay for a night or pila ka mga adlaw human nga ma-demolish na dinhi ang inyong balay nga ginapuy-an? Magkulat ko sa barangay kung sa decision or unsa man mahitabo dawato na lang. Dawato na lang yun. Dawato na lang. Ma'am, kung galing maabot na ang demolition team, unsa man ang ato ang pagabuhaton lang yun ma'am? Wala na tayo mahimo. Wala na tayo mahimo kaya naabot naman yun. Submit na lang yun sila. Sabit na mo. Dili na po na to sila pugnan. Dili na pungan. So unta ang mga kanang balay nga wala maguba din ha or gubaon man nila ibutang lang nila dira. So, basi anytime nga kuhaon sa taniya ang mga gamit, ibutang lang nila. Dili lang sila magharas. Sige ma'am, basi na kay panawagan ma'am hatagan takag. Tamo bo lang pud ma'am. Ay manawagan nunta ko ha unta matabangan mi. Kay ako wala gyud ko'y kwarta, wala ko'y trabaho, nag-assist ko sa akong mga apo nag-eskwela. Kadran ay kanong Don Manuel o kanang scholar. Imar mao lang gyud ako wala pa ko nakabayad sa 4,000 nga exam. Panawagan po nga safe ang inuhang mga kaubanan sa mga residente. Para na akong hangyo, masud sila, mahatagan sila sa maayong relocation tapuyan. Mauro na panawagan. Ma'am, garuhon na to na kay nadunggan nga relokasyon nga inyong pagapuyan or kung sa ba hungihong pero dili pa lang sure? Wala gyud ma'am, giingon pa mo ang relocation wala. Gaya sa ginasulsigid na ako ganiha nga wala nagiingnan nga ay kapalhinan namo o na kay relocation nga pag demolish nila dire wala gyud ma'am. Nabiglaan lang yun. Pag ingon na lang nga mao ni ba na demolition
Nakuratan tanan. Yeah. Yes, Radyoman Kirby, mao na ang kasamtangang sitwasyon din hikaron asa nata sa may padulong na kita sa kalsadang area no. Walay undang nga nagagawa sulod ang mga residente ug nagiyahay sa gihapon sa pagbitbit sa ilang mga kagamitan. Mo na ang ilang naguna nga panawagan nga malakip sila sa listahan kung ugaling aduna may relokasyon nga itagana alang sa tanang residente. Gibinabanaan nga anaa sa 500 to 600 ka mga balay ang gigatakda nga i-demolish karong adlaw February 27, 2026. Yes, Radyoman Kirby. Salamat sa report ug update Radyoman Karin. Yes, kauban si Radyoman Ryan Aligado o sa pikat linya pod si Mama Olympia Macampaw. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko Radyoman Karin Beltran, Tatak, RMN.